Survey nga ipahigayon sa kapulisan sa kauluhan nagtala sa 66% nga pagmino sa gidaganon sa mga tigkamitan o gidiling druga sa nasod. Samtang kapulisan higpit usab nga nakiklampigit sa mga opisyal sa barangay alang sa updated list sa mga taong nalampigit sa illegal drugs sa kabarangayan. Higpit usab ang ilang pagpanid sa mga barangay. Adunay hatag nga updated list ang mga opisyal sa barangay sa Department of Interior and Local Government nga ilang gitandi sa nahipos nilang listahan. Gitata usab ni Konsehal Oliver Gallardo sa Barangay Guadalupe nga matag buwan muduso ang Barangay Anti-Drug Abuse Council kun padak og listahan sa mga taong nalambigit sa gidiling drugas. Wahinoy nakita problema ang kapulisan sa kabarangayan kabahin sa pagduso sa listahan. Kabahin sa pagminos sa mga drug addict, nagtuo ang direktor sa Cebu City Police Office nga subay kini sa subsub og higpit nilang kampanya. It was found out that 66% of Filipino adults say that the number of drug addicts in their area has decreased over the past years.